Tan-awan ninyo kung unsa kong sudan, duha na ka klase og sinanlag. Kung giun sa paghimo, tara ubani ko ninyo. Hey, what's up mga tats, karon mo taga kay dili man takalag kay simpre lapok pa mga dalan. So atong himuon karon magluto tag para pamahaw. So mo na atong lutoon niya na bulinaw, itlog ug unsa pa diha. Ang una natong lutoon kanang hotdog ato sa nang gisi-gisian para maluto pud sa sulod kay isubak na to na unya sa sinanlag. Og pagkahuman ato nang pritohon, di ba? Tungod sa kakusog sa ulan kagahapon mga tats, wala jud ta kadala og sudanon. Siyempre ikaw daw magkurog-kurog. Maayo na lang gani kana po ko sobrang bulinaw diha og hotdog og dilata. Og siyempre ako na lang pug ipalitan og itlog para ako ipares diha. Kay nga akong anak nag-request nga kana lang daw among lutoon. Siyempre no choice tay kay ilang kagustuhan. Kay kung ako lang, okay ra sa kong isda kay di man ta arte. Bisag unsa mga tats kaon ko basta tarungon lagluto. Akong gisunod ang corn beef kay ingon nila lami daw na kanay cheese. Pero ato pa dyan ng palamian kay ato ang butangan og itlog. Kay daghan matag itlog diha, so ato nang butangan. Kini mga luto mga tas ako ra guni kay di man ta ingon nga hustler gyud ta luto or cook gyud ta. Ang ako mga lutong bahay ba, mo na giniingon nga lutong pasay. Pasay luag way lami. Siyempre mga tats kay inatay man ta karong adlaw diri sa taong balay, kay siyempre wala man tong asawa diri. Mo na giniingon nga ina na tatay pa. Mao na kamo pag-aadyo niyo mga asawa ninyo para di matuglayo or mantrabaho og layo. Bitaw oy joke lang na. Nahuman naman tong dilata kanina pong bulinaw ato sa nabutangan og harina dila og itlog. Paghuman iyabo diretso. Lahi ko magluto og sudan mga tats, di kay ko mogastog lamas kay nga naman perting mahala sa mga lamas karon. Mo na ko magic sarap lang ako adya. Ug pagkahuman bitchin, ingana ra kay nga naman kaysa mamalit pa kag mga lamas na wala ba tay kwarta. Alalayan na lang po natog asin. Daog na. Ang importante mga tats na atay masudan. Sabagay kani ko mga anak mga tats dili man ni arte. Ang importante magud sila mga tats basta ilang request pinirito or torta na halin kay na bisan unsa pa nagkanuna dia. Muna ato na nang butag mantika dia kay pagkahuman ato na to ilunod ang atong torta. Siyempre magagmay madaghan mga tats maora may pangruta. Mao nang ato nang dagot-lagko na. Importante sa tong torta na itlog, na harina og naapoy magic sarap. Mao man na, daog na. Pilar ko'y pinubre. Karong panahon ng mga tats kung dili ka mag-budget na, hurot yun di mo kwarta og di mo na budget-budgeton. Mao nang ato na nang haunon diha. Kay paghuman ato na to isunod ang atong sinanlag nga kanon. Kini po na to mga kanon mga tats kung dili po na to ni sanlagon ni, iro ra jud mo kaon ni or mga pato. Sayang man po, di ba? Sa kapigado na to karong panahon ng mga tats, mao nang ultimo bahaw karon ato jud pangitag paraan para mahalin sa to mga anak kay kung dili na to na inganaon, ilabay ra jud na nila na sa lamaw. Mao nang ako ng sanlagon diha. Siyempre, patangan po ito mga ingredients para muwaw. Mao na, kung ako sa balay mga tats, dili yun sa kalong agog bago. Kaya nga naman, dagan makigbahaw. Mao nang ato po na silang ilat-ilaron. Butangan na nato ng hotdog mga tats para mulami pod. O pagkahuman, ato na kayo-kayon. Butangan na asin ginagmay diha, bitchin, o unsa pa. Diskarte lang kung unsa lang ginabaliwala diha. Pagkahuman, butangan na nato ng itlog. Kaya siyempre na may hotdog, butangan po nato ng itlog para mulami pod, di ba? Ana lang mga tats, tanawa. Ang mga bahaw o mga sobrang mga sudan dito sa rep, napuslan pa nato karong adlaw kaysa mamalit ta. Og pagkahuman ato na nahukaron kay gutom na ba kayo. Mo nang kamo pag-andam na mo diha kay mo sabay na tagkaon kay mao na ni nahimo nato karong adlaw mga tats. Corn beef na dilata with itlog og tortang bulinaw. Siyempre ang atong bahaw nga gisanlag nga naay po itlog ug hotdog. O unsa pa matong gihulat? Tara, sabay ko ninyo kay mga ta. Unya, hininayon sa nako ni.